Pag-asaran pinagi ni Sir Joseph Marlas. Sir Joseph, mayong adlaw nga Sabado. Maayong adlaw Sabado usab, Sir Ariel og sa atoang mga sukintig paminaw. Mao ni atoang latest weather update para karong weekend. Natay gimonitor nga usa ka low pressure area nga anaa gawas sa atoang PER ug sa atong latest na data nimutang ni maong LPA sa 1,195 kilometers silangan nga bahin sa northeastern Mindanao. Iyang hinungaw, iyang trough mo'y nakatag og mga pagpanag-uom ingon man tas nga tsansa sa mga pag-ulan diya sa may silangan nga bahin sa Visayas at na sa silangan nga bahin sa Mindanao. Silang bahin usab ang habagat o southwest monsoon mo'y padayon nakapekto sa southern Luzon ingon man nahibiling bahin sa Visayas ug sa Mindanao. Angat kining nisgutan nga LPA ubos na inon ang tsansa niini nga mamahimong bagyo ug iyang general movement is pa north-north ward or north-northwestward o pa amihanan o dili rin mo paduol sa kayutaan. Maong karong adlaw Sabado ang Central Visayas lakip na ang probinsya sa Sugbo aduna tay hayag nga timpo sa panahon sa buntag, no, fair weather condition apan sa udto ngadto na sa hapon ug gabi ani mapurman ani mga pagpanag-uom sa kalangitan hinubanan sa taas nga tsansa aning mga kasarangan ug negosyon nga kusog na mga pagulan dalani sa habagat. Ugmang adlaw Domingo taas usab atong tsansa sa mga pagulan, mas dagom ato ang kalangitan ug nay mga katag-katag na mga pagulan, mga pagpanugdog kilat posible sa buntag ngadto na ni sa gabi kini mga pagulan. Mao ginato kalimtan karong weekend magdatag payong panangga ni mga pagulan-ulan dala sa habagat karong adlaw ug dala sa low pressure area ugmang adlaw sa adlawng Domingo. O maong tungod ang tsansa sa taas nga tsansa sa mga pagulan usab magbantay ta sa mga posibleng pagbaha ug pagdahili sa yuta labi na kung makasinatig mga kusog mga pagdug ug mga magdugay na pagulan labi na usab kung naata ang nahimutangan ni mga landslide prone o flood prone areas. So far karong mga orasa wala tay nakita ng mga pagulan diri sa Central Visayas. Kemtang sa atong hangin o kadagatan, wala ra pud tay gale warning. Ang tibuok Kabisayan padayon nata makasinati ang hinay ngadto sa kasarangan nga hangin gikan sa habagatang kasadpan ngadto na sa amihanang kasadpan ug atong kadagatan aduna nay malinawon ngadto sa kasarangan nga mga pagbalod. Sa Cebu atong dagat mohunas ni sa alas 8:50 sa buntag nga nay gimabon nga 0.2 meters ug motaob ni sa alas 2:34 unyang hapon nga nay gilawmon nga 0.9 meters. Atong temperatura 25 to 32 degrees Celsius. Atong haring adlaw nisubang sa alas 5:35 sa buntag ug mosalop ni unyang 5 minutos sa dili pa mag alas 6 sa hapon. Ato ang Philippine Standard Time isa ka minutos na lang sa dili pa mag alas 6 sa buntag. Ug matong latest nandiri sa buhatan sa Pag-asa Mactan, Visayas del Oeste, Joseph Merlas. Maayong buntag, happy weekend. Salamat kayo Sir Joseph. Happy weekend sa Pag-asa Mactan. Welcome, sir. Okay, good morning. Inyo gadabati ang atong dagan sa kahimtang sa panahon pinagi ni Sir Joseph Marlas, ang atong weather specialist gikan sa Pag-asa Mactan nga naghatod sa atong dagan sa kahimtang sa panahon kon weather update. Salamat kayo sa Pag-asa Mactan. O kining Pag-asa Mactan sa adlaw ga Sabado pitsa 30 bulan sa Agosto tuig 2025. Pinagi ni Sir Joseph Perlas, ang atong weather specialist gikan sa Pag-asa Mactan. Salamat kayo sa Pag-asa Mactan og mayong buntag kanatong tanan. Kung balitan ng atong dakbayan, mahibalugayot ang katawhan. Balita sa trapiko, inyong masayran. Sa Lapu-Lapu City TV News, #1. Hindi na ka mga